gihimakak sa Mactan Cebu International Airport kon MCIA ang aligasyon nga adunay modus nga tanimbala sa maong pasilidad. Human sa pagkasikop sa usa ka 47 anyos nga babaeng pasahero ang nakuhaan og 4 ka bala sulod sa iyang bag. Nahitabo kini niadtong Huwebes sa hapon, Marso 27. Ang pasahero naungot sa final screening security checkpoint human nga nabantayan sa X-ray operator nga dunay kadudahang butang sa iyang bagahe. Ang maong babay paingon unta sa syudad sa Tacloban. Asoy sa Regional Chief sa Office for Transportation Security, Lizel Mondihar, nga ilang gipatuman ang Standard Operating Procedure kon SOP nga pag-inspeksyon aron makonfirmar ang nakita silang final screening. Before me mo open sa bag, pangutanon jud namo ang pasahero kung imo ba ni nga bag. Which is niingon siya yes, iyang bag. Dayon mo na ni-conduct me og kana ang inspection. Procedure po namo mananghid mi nga pwede ba namong i-open ang iyang bag. Kay since sa iyang pagsulod sa bag sa X-ray, walay mohikap ana until kung subjected for inspection ang bagahe, that's the time nga i-open. Nagkanayon si Mondihar nga sukad pag Enero 2025. Ika-20 na kahigayon sa MCIA nga nakadakop og mga pasahero nga magdala og bala sa ilahang mga bagahe. Midepensa ang Assistant General Manager sa MCIA Attorney Glenn Napuli sa tanimbala allegation bato kanila. Gani iyang giklaro nga wala mireklamo o miakusar kanila ang dinakpan. Masaba pa ang mga netizens ron. Kay laglag bala mo reklamo. A pasahero wa gyud ni reklamo, wa gyud ingon nga inyo kung gibutang kaniya wala. It's because nakita niya nga sakto ang atong proseso nga gigamit. Karong Miyerkules, Abril 2, gidasunan ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan ang baruganan sa MCIA ug mibutyag nga dili kini insidente sa tanimbala. Awhag ni Mondihar sa publiko sa pagsiguro nga walay ginadili nga dalhon sa airport aron dili matanggong sa ilang mga biyahe. Samtang sinapuli, nagkanayon sa mga screeners o empleyado sa MCIA nga nakadawat og pagsaway sa social media nga mopadayon lang gihapon sa ilang pagpanarbaho. We want to protect them. Nanarbaho ra taon. Kung naay makitaan ba, I don't want nga mahitabo noon makita sila bala ba yun. Di na lang siguro ni nato si tahon kay basig mabiral na punta kita na po'y i-blame, no. Do your job. Ako kayo ang violation sa ibang nasod. So, mas maayo nga nakita nato dinhin. Nagtrabaho yung sakto ang ato ang screener. Di lang nato itagog bisag unsa diha kay kuan. Ang ato manggod lang nga nagtrabaho ra sa insakto para po na sa inyo ha. Sa pagkutlo ni ining balita, i-review pa sa kapulisan ang CCTV footage sa ruta sa babay nga pasahero sulod sa airport aron magamit sa ilang investigasyon. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa My TV, Cebu.